Nasuko si Jesus kay wa pasudla sa simbahan ang mga bata. Sinaguga ang ilang tawag atong panahona. Karon ato simbahan. Unsa may tinuod? Ang tinuod mao kini nga si Kristo kusog kay itong mutuman og balaod. Hastagod ang balaod sa pagbayad og buhis, bisag dili siya allowed nga mobayad og buhis, hatag siya og buhis sa templo. Iya gong wa man sila kwarta, gipapamasol gud niya si San Pedro dito sa dagat. Unya pagkakuha niya og isda ing siya tanawas babas isda na isinsiyo diha. Mao nay atong taxes. Gamilagro siya para lang makabayad og temple tax kay balaod gud na. Nya ningon pag siya, mianhi ko aron dili aron supakon ang mga balaod, kung dili hatagan og husto nga kahulugan. Mao na siya. So si Jesus pa og niya paron siya, moingon gina siya, ayaw pasudla ang mga bata sa simbahan. Ana. Unsa man dayang punto sa pag-ingon nga paria kanako ang mga bata? Wa man toy pandemic atong panahona. Pero ang punto gid ana niya, iyang gipakita nato nga ang kinaiya sa bata maoy dili nato isalikway. Kay kita gud lahi man gud ta. Og dili ta ganahan sa kinaiya sa tao, atong isalikway apil ang tao. No. Og nasa usahay kung makapahimus tas tao, atong dawaton ang tao, pero di nato sundon ang iyang kinaiya. So karon ang gusto ni Kristo, ang kinaiya sa bata maoy dili nato isalikway, maoy atong dawaton bisan pag panahon sa pandemic, sunda gid nang kinaiya sa bata. Nya sa may kinaiya sa bata, kinaiya ni Santo Niño. Gitawag siya diri sa unang pagbasa og kahayag sa mga taong naas kangit-ngit og kadtong nagbangutan og nagsubo, mga lipay na. So kahayag siya og kalipay sa katawhan. Ang bata ba kahayag og kalipay? Tuo mo dili? Mayo kay nituo na mogsugod. Unya diri sa ato sa ikaduhang pagbasa, gihisgutan sa dinhi nga sa wapa buhata ang kalibutan, gipili na tas Ginoo og nana siya'y plano nato nga mahimot ang balaan. Pinaagi ni Kristo mahimong balaan, pasabot way sala kana sang bata, wa sad na siya'y sala. So siya sad ang holiness, siya ang kabalaan. So unsa to? Kahayag, kalipay, og kabalaan. Naanas bata, mao ni atong sundon. Ya kamo karon, kumusta man? Naghatag ba mo kalipay, kahayag, og kabalaan? Ang tutok pa muna ako. Sige, lingian ang imong tupad. Kana lang imong tupad ba? Nya pangutan siya, ing na nalipay ka nako. Ing na no. Ina nalipay ka nako. Sa abot lang nimo. Kay maghatag mga kalipay, so pangutan na siya og ikaw nakahatag mga kalipay niya. Ana, gay pangutan na lingi ba inyong tupad ba? Sa man lingi ra ba? Ina nalipay ka nako. Ana. Nya ang imong gipangutan na kato ra bang imong giutangan nga upan nimo mobayre. Siya, unsaon ako pagkalipay nimo? O kato ba kag imong bana ba mo imong utana nimo nya ang imong bana bago pag nimong giaway kay hubog kay tanan nya mo sa nalipay ka nako sa patyon tanong ka diyan buanga ka. Pasabot ti ay wa ka maliwat sa bata. Kung di na ganina malipay ka ng inyong tupad, di na liwat sa bata. Ako kuno imong utana be, nalipay mo nako. Ang mga naong raktos mo kay tanan. Lipay tani, kuliktahan na sa taron. Kamu choir, nalipay mo nako. Ako'y klaro. Ako, pangutan asa ko. Nalipay ka na mo. Yes. Of course. Mag-uol dyan kung di ko kakita sa choir. Mau na. Kamong mga anak, kamong mga anak niya din hiron. Doon naman dyan mo'y ginikanan. Nalipay pa mo sa inyong ginikanan. Nalipay.
Kamo ba ang mga anak, tubag ako, pulos biya mo mga anak din niya. Kaya naman yun mo ginikanan. Nalipay mo sa inyong ginikanan. Wa mo mamakak. Sige, kamo na lang, mga ginikanan. Daghan mo yung ginikanan din eh. Nalipay pa mo sa inyong mga anak. Wa ninyo kusiya. Ay, mga buangon mo, maura mo'y malipay, magsikasaba, magsipangusi. Oh, di, wa mo malipay. So, nganong di man ta makasunod ni Santo Niño tungod kay wa mangguta maghunahuna nga kada day nato sunod sa batasan nga gustong ipasunod ni Kristo, maghatag na tagkahayag, pasabot anang kahayag, paglaom ba? Kay kung pirmi ngit-ngit, way paglaom. Nya, og naa ganing kahayag, musidlak dayon ang bagong paglaom. O nya, kalipay, kanabitang bata, no? Kanang bata, wa kuno'y tao nga saktos kabuot, nga dili mukatawa kung ang batang gamay mo smile niya. Basta sakto las kabuot. Naman sa uban nga, wa gibuot. Di gina mo smile, pero wa gitaw, bisag pare, ganahan gin mo smile din, basta ang bata mo katawa na mo, labi na ka ng bata, bitaw di pa kalakaw, nya mo tanaw nimo, nya mo smile, oy, bisag gisapot pa ka, wag tang imong sapot. Sakto? Nya di mo mangutana, anong naka-observe ko aning? Secret. Ika ka na espada, no, nagit siguro ni anak, kaya anong naka-observe na siya. Depende. Mao na ang bata maghatag yung kalipay. Unya dayon kabalaan kanibang pagkaway sala. Nya unsa man ang kinaiyas bata nga nakahatag aning 10 minus aning 3 kalipay, kabalaan ug kahayag. Naara say usa ka batasan ang bata nga mao gyud batasan nga gipahuptan ni Santo Niño kanato. Unsa man na? Ang pagka-mapaubsanon, ang pagpaubos. Kanang taong mapaubsanon, kanunay ginang maghatag og kalipay, kahayag og kabalaan. Basta mapaubsanon. Kanasang taong mapahitason, kanabang garbuhon kay tanan ba? Kanang garaon kay nga pagkatao ba? Unsa man sa iyang ihatag? Imbis kalipay, kaguol. Imbis kahayag, imbis paglaom, mawagtangan kag paglaom. Nya imbis kabalaan, kasalanan ang ihatag. Kamo ro mga ginikanan, unsa may inyong gihatag sa inyong mga anak, kalipay o kaguol? Kalipay. O ang inyong anak magsigig dagan-dagan, kanang anak ninyong gamay, sigsigit-sigit, nya lipay kay siya ng buhata, badlongon dili. O inyong badlongon, adiwa na, wala mo maghatag og kalipay. Kung ang imong anak nga babae nga 13 years old, na in love na siya, nya moingon siya ni mama, pa, pwede na ko manguyab. Ang sabayan, imong pugnan o imong tugutan? O imong pugnan, imong gilusno ang iyang kalibutan. Broken heart. Nakakita na gud ato siya iyang perfect, ano? Perfect love. Nya imo pag yung gipugnan, perti taong guula, tuguti gyud. Nya kun ang imong anak lipay kay siya nga musuyop, pugnan o tugutan? Kung ang imong bana lipay kay siyang manugal og inom gyud buntagay, tugutan o pugnan? Kung ang imong asawa mangabit gid siya sa pare, tugutan o pugnan? Tugutan. Kung ang imong anak nga dalaga mukuyog gid siya sa pare, tugutan o pugnan? Tuguti in town. Oy, unsaon nato ani ka bisa na madanga pa diray. Basta kalipay lagi niya ay lagi pugi. Lipaya gid siya. Pero isumpay pod ang kabalaan. Isumpay ba ang kabalaan? Imo ginang check upon dai sa imong pagpanguyab, mabalaan ka na. Ni siya murag di ma, ni siya ao. Onya ilahos dili.
O ang imong anak, muliwat sang Santo Niño siya, di na lang di ay, oy. O, ana, ano? Siya unya, og dili na ka anak mabalaan, doon na pa ka kay kahayag. Doon na pa kay kaugmaon. Kung sugda na nimo karong 13 anyos pa ka, magsige na kag date-date anang imong uyab, nga 40 sang batan-una, daghan sa kay ariyos dire. Nya siging daan ng motor nga way rehistro. Nya wara ba say lisensya? Nya gabi ra bagid mo mag-inangkas sa motor, dili ka na mo angkas og lain day. Basig karon pagikan diri sa balay, ikaw pay ni angkas, basig abot sa unahan dito sa Hagunoyan, ikaw na angkasan ana. Nya wara ba mo yung mga lisensya, do na pa ka kay kahayag, do na pa ka kay kabalaan. So kaning tulo atong i-check up. Ing nasa dang imong bana, sige kag inom diha, sige ka diyag sugal, makahatag na natog paglaom, makahatag nagkahayag sa atong pagpuyo. Dili ko mupugong ana kung imo gid nang kalipay, pero please check up pa lang in town o makahatag basta na nimog kabalaan. Ana ba? Di na kinahanglan masuko ka eh. Nya kung ang imong asawa mo kuyog yus pare na imo nang makahatag na nimog kabalaan siya. Oy kay holy priest ba yas father. Si asa man mo siya mag-overnight. Isa niya nakanay kahayag. Isa, hayag biya dito sa kumbinto. Iuli sa imong asawa, na lospad na kayo na. Kani, check up pa ni. Kanyag mo pasal gani aning tulo, liwat kang Santo Niño, mapaubsanon kang. Nakaroon, unsa may mga kinaiya aning taong mapaubsanon, in summary lang, nganong makahatag man siya kalipay, kabalaan o sa tungo sa kahayag. Ang taong mapaubsanon, una sa tanan, ang taong mapaubsanon, kusog kay na siyang mudawat, di gid na mo reklamo, magsigilag dawat, di gyud mo reklamo. Bisag imo pa nang ludan yang naong, mudawat ra gyud na siya, di gyud mo reklamo. So di gyud siya kasa. Nya ikaw sang nangluwa, kay malipay man ka manluwa og naong, malipay sad ka. Di ba? Adi mo to? Malipay ka ba? Imo nang tamparoson, di man na musukol, kay mudawat ra man nagtamparos, na may ubang tao ganahan kay manamparos. Malipay sa na sila nga magsig balibalig tamparos nimo. Ug mo nay naong ni Kristo, gitamparos, gikulata, giludan, o gibunog og maayo. Ira sang gidawat tanan, lipay kay mga sundao nga mga bloodthirsty men. Tutok pa muna ako. Nya sunod nga kinaiya sa mapaubsanon, gawas nga dili gid na mo reklamo, magsigilag dawat. Unsa pa magisunod? Di gid na manugo, magsigi ra gid nag-alagad, di gyud manugo. Ang taong mapaubsanon, kining nagwali o pangutan-on lang gid ninyo ang sakristan o kana dihang nag-alagad simbahan, moingon gid na sila, di matabang ng tawhana. Ug di pa lang gid tungod ana nga ni sikat-sikat na si YouTube, ako na ginang biyaan oy. Ana. Kana bitang mo anhin ako dinhi magkirig-kirig. Ala pa di picture ana. Lipay kay ko magtanaw pero kani mga kuyog nako diri, wa gi ga pa picture nako. Oy, giluod sa akong naong giluod. Ana ngano man? Sige man kog panugo, siging panugo. Amo na karon sugod karon. Okay na rin. Basta mo sugo, maimpirno. Ano na ha? Sige. Lagi na. Basta magsikag panugo, patay gina. Di na ka na mapaubsanon. Sige lang yung alagad. Alagad yun. Ikatulo, unsa may kinaiya nining mapaubsanon, di gyud mahadlok mamatay. Mahadlok ra gid siya nga makasala. Kanang mapaubsanon sa ayaw oy makasaha niya ko sa akong sir. Nya maingon dayon ang imong ma'am, ay ing na lang dito nga ang akong kuyog ako igagaw. Ay kamo mas father ga kuyog god. Ing na lang dito patyon ti karon sa bahala lagi mo kung patyon motugan man jud ko tinuod. Nya sugot kag patyon taktakot ka. Taktaka lang ko ma'am pero mosulti jud ko nga kamo father kuyog. Anak.
Musulti lang yun ko si Roy nga. Ang kanang project diha nga 20 million, imo man nang gikuha ag 10 million. Siya, patyon na, paapil imong pamilya. Sige lang sir, patya lang mi sir, basta ako, mutugaan yun ko sa authority. Di ka kabot ito, patay na ka. Pero mamatay ka nga malipayon, mamatay ka nga balaan, o makasud ka sa langit. Matod pa ni Kristo, kung dili mo musunod sa usa ka bata, di gyud mo makasulod sa gingharian sa langit. Nindog na ta.